Ekonomiya sa Central Visayas nakatala og negative growth rate sa miaging tuig. Epekto sa miigong pandemya tungod sa COVID-19 apan matud pa miarang-arang na ang sitwasyon sa panarbaho sa hinay-hinay ng pagbuka sa ekonomiya. Ang report ni Nico Sereno. Gawa sa Mandaue City Hall na abtanamo si Ann Fernie nga gikan mikuha og sedula ug ubang papeles. Requirements kini sa iyang pagpang-apply og trabaho. Sukad Oktubre sa miaging tuig, ubay-ubay na siya kumpanya nga gi-applyan. Sa una nangita og trabaho, sayo na kay ko maka-apply. Karon na pandemic nasiyo ka apply, way mo dawat kay ang uban tak-tak na. Karong adlaw gipresentar sa Philippine Statistics Authority kun PSA ang dato sa economic performance sa Central Visayas sa tuig 2020. Natala ang negative 9.9 growth rate sa ekonomiya sa rehiyon itandi sa tuig 2019 ug 2018. Pandemya ang gitumbok nga rason niini apan malaumon ang mga opisyal muarang-arang na ang sitwasyon labi na nga nasugda na ang pagpamakuna. Until such time, maybe all of us are given vaccine and everyone has the confidence to travel from one province to the other, we might have some good progress when it comes to the economy of Region 7. Kung panarbaho ang hisgutan, gihangop nila nga miarang-arang ang employment rate karon itandi sa miaging tuig. Enero 2020, 96.5 ang employment rate ug gidaghanon sa mga naitrabaho dinhi sa Region 7. Apan mius-us kini sa labing ubos nga 83.3% ni adtong buwan sa Abril. Apan sugod pagka-Hulyo, anam-anam nang nagsaka ang gidaghanon sa mga nakatrabaho hangtod na sa 92.9% nga natala Enero karong tuiga. The recent rollout of the vaccination program and its accelerated implementation is anticipated to help restore public confidence for people to travel more and to go out and to further improve both business and consumer sentiments, leading to the continued recovery of our regional economy. Uban ni Godfrey Relien, Nico Sereno, Balitang Bisdak.